Bismillahirrahmanirrahim. Mga luksami na mga pagariyami, adno tuwa isa kung mga pagaritano piyang niran, abatano bukabri sa reaksyon, komentary, aging kaya bagu at topic, biyukaan iyata, si saging social media, piyagusay niyan sa mukit sa audio. Oay, na piyang niyo sabad, abatano bukabri sa usayan, o ino makayon tanuron, anto na opinion tanuron. Naginan kanagyo saging makampata video. Na sekudan ni Roman kandaga saging kutwa opinion tanuron na daan tano pamamakindagan tandangan sa mapia pamamakindagan aging gaaya oseano niya kini ata o ay kagiin na sensitive ya masala mi pantagaya ko mga bae na kay public kaya pagusayaw niyata ka irerekordiran sa public na public mambuka sumbaga tanuron. Kaging iya masala naginan sumipantag si kukapturi ako mga babay. Tabir ka no mga babay. Aayaw to mambu ini beturo niyata na kaputuli kirangon sa pagang. Tabir ka no makasanggibu mga babay. Na kay sabab sa publikanan kaya pag-usay niya no na public mambuka sumbaga tanuron. Oay. Banda upama ka sakan imiyagusay saging kaya masala. Na banda ibangkit saging kaya social media kadita no tumangka sa atake saging ka na mga followerian ang mga babay na gumagamama ang mga pipi mukmuk. Oay, kapkilen yun ikira miya magusay tano asiran imya kalala penggebur ke tano. Oay, nakaipakalalapas ng tano siran. Ugid na aya masikaw ron sa ginawa na giyang kaya guruyran na miyuka sa masala as sensitive. Oay, nadad na reaksyon nung naging kay mga followerian. Why, dapat na suka penggebuiran ketano na gebuaniran mabuaging kaya guruiran. Amya kaliud sa guris aging kaya lagi de abandingan yan. Natandangan tano sa pamamagindagan aging kaya osyanian mapasad na gutano bu ibigay so komentary tano opinion tano sa aging kaya masala. Sa katayati kayo niyo na pamamagindagan niyo. So mga babay, nasi ko masa Rasulullah na dituri sa mga babay. Peturi sa mga babay. Aman sa adna matatandu si ko mga babay ko masa Rasulullah panunori. Pag-usayin tanong ya kaagama, wala hayaa fi din. At ay abad ng pagkakayat si Sheikh Abdul Aziz. Peter o Rasulullah sa isang auto babay panunuri sa babay at tiga na ikhfadi wala tanhaki asara kalbatan sa pagangyan na diyong kapakaya kuwaan palaya antong na hikmah sa kapturi ako babay na igira akialbatan na ang auto pagangyan na pakalbatan sa syahwan yan. Labaw ron so marawa ipagang kagyuto kinakinanglan na kalbatan kagiya igira makaliliw sa pagangyan apakikagis kumitar niyan na lalayon din gagamawa na syahwa nahagian na ni sabab amada kalababaya papakasilay na inutok lebati kaan makasulid an kasap niya pagangyan ito di pakikagis kumitar na di pakawiyag mintin ang utwa syahwa niyan na siap tanurun ito si eko kaulugian ko marata. Ini sumpah tu Rasulullah wala tanhaki. Ay mana tu na dinggaw ku alangon. Ubang kau na tapaka. Kagi aku punun mata kepa. Bupunun mata peka. Bupunun mata peka. Na keadaan jasahua. Na ada labut yang ikarumannya. Nah ini saparutu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay makna niyan
nayaw kit akaturi ako mga bai na asara kalbatan ang otwa pagangyan di makaliliw. Hirap man ang na di makaliliw na da problema. Ugay na sunnaanan so kabasa akan na pad ko mga sunna kaya lipatan din. Nagyuto ito isang tanoron ayak hikmah sa kapturi ako babay na undi makaliliw ang otwa pagangyan. Na pa kami susulod din na ba? Makailay ka sa bagwaraga. Nagyuto tabiat yan na makaliliw ito na kailangan nakalbatan. Apa kayo doon? Ito yung hikmah oo agama tano agama Islam. Haligi ito yung paganay sa ngayon 5 ami aluyo Rasulullah 5 minal fitra. Na delikado ka sa mautunagya di kapturi o mga bain na adna mariribat sa ikon ika pagintaw. So tigtano kagi agupunay di minggulaw bupunay di manggulaw la di minggulalan. Ngayon 5 a fitra in sunanil fitra na adna mariribat sa ikon kapagintawad na mariribat sa ikon kamamanusya ikon mga pagtaw. Mga luksami na mga pagariami kata na milenyo miyan nagiwaging kanan usenian piya ka sunatian aging kanan katuri suti suwallah. Iniseni naging kay mga bai tabir kanu mga sanggibu sa aya liagidan niyang kiran na lagi dong mga manok pagangkulan suti suwallah. Ibarat ka panagay sa mga babay na ibarat ang mababa sa taman ang mababa. Iniseni kasiran sa lagi dong mga manok pagangkulan. Taubat kasi ko Allah. Naman ginga iya piyagusay niyan masala mga pagariami mga babayami na kanabay ni padkuagama ded naya aluya wallahu taala saging kaya para manian Al-Quran iba panapaturi sa mga babay ded nanan maaluy oy ipun ka si ko karuma o Adam alaihi salam as kanyan so inatano Hawa na ded maaluy iba teori anta kapiyakituri o Adam alaihi salam ded nanan maaluy nalagid mamuto ko mga wata o Adam alaihi salam mga babay. Na dead na miya alwiron ibaad na miya turi iyanon. Tabir kanu mga sanggibu. Uway. Na, di tanong pakawatan. Na so mga wata o Rasulullah ang mga babay. Lagi do Fatima, so Zainab, so Ruqayya. Uway, so Kulthum na dead na miya aloy. Iba siran piyaki panuri o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagid mamuto mga karumaw nabi. Ipuun ko Khadijah. Oay. Nagusto mga pedsa na karumaw Rasulullah. Lagi dua Aisha na dedin amya aluy ibaad na miya turikiran. Anta kapigay panurisiran unabida. Kabukaganan na nakpit. Aging kaya piyagusay yata. Oay. Ipasinditi man aging kutwa kandarwa ka sa aging kutwa tigin apagang. Tunay kita talok aging kutwa pagaloy na karya pagang. Siku kandarwa ka. Allahu Akbar. Pakapendusaan na kaging kaya mga babay. Kapag ipagali na kakiran, naging kutwa, inibigay kiran wallah. Ayam anaw to na, piyasad kiran wallah. Mas kedu sabad, so mga bay, saging kaya ipasugu uya kini ata. Oay, kaging kanan, inibigay wallahu ta'ala. Ayam anaw to na, private. Ayam maanan yan na darpa si kubay, kaya na pagaloy niya kaya na ata. At tigi na pagang. Na inuginam pan buntala inikidiyaw no Allahu Ta'ala kaginan manaw to na mapya. Na oryanin na pamagalin na kasukabay Allah. Pamanaso pasadu Allahu Ta'ala. Aanggota na pamagalin na kari pagadiya. Din kami lagulak sa Quran. Suti suwallah. Oy. Na ded na reaksyon naging kaya mga falwirian saging kaya lagi daya bibid usayan. Agi na kanabay ni padkuagama. Diniw pegang kubiso agama sa kanabong pade. Dinan manigal ba katano? Ay agal ba katano? Inutano di imamagusay. Kaplimpiyon tano ko agama. Gengga iya miya mangisawgun at tigira na padko agama na takinubabas ka mga kurafat ang mga kabukagan. O ay apiyang umpo sa mga kapit. Isaw naging iya kapit. Adi panulo niyata apya kasunat iya naging iya tigina kapagang kuli ko mga bai.
natubat ka no Allah. Sa kanwa kaya mga kuan, follower yan ng mga rarata imukmuk. Uway. Na ino, mininggulalan niyo. Aging ka iya, suguan ra kano, ya kaya niya guru niwa siyata. Ino, miya nga tuturiin sa mga warisan niyo mga bay. Ay mala, nasa ka kitarik. Di ka nasa itarik ka. Auman mikulat. Nasakni tapikian, sakni usayan yan. Iman to nagigapakay si ikor ka. Kaya sabab sa saka na follower ka yata, gurung ka siyata. Ino, ininggulalan ka, aging ka usayan igurung ka. Ino, miyaturi ka. So mga warisan ka mga babay. Ipun ki misis ka na taman sa kababaan yan. Kaudang kay ninggulalanan, namanaw to sa ding kabuperatian si gurung ka siyata. Na iman to na challenge sa karkanan, sumbaganghanan, aging nga napakaisi. O ino, ininggulalan ka. Ino kada bagay sa comment. Reaksyon sa nga na usayan ustad ka siyata. Uway, na may kasakan idi mamagusay. Narakrak na ngwad na atake. Na iman to na ino nga di pagatake si gurung ka siyata. Ininggulalan ka, aging kananawa siyatian. Ino, miyaturi ka sa mga warisan ka mga bubay. Uway, sa kasama-sama niyo dun, ang mga follower yata. Uway, ang mga rarata imukmuk. Tabi ako mga pipiyon. Ino, imininggulalan niyo, aging kananawa siyatar ka niyo guru niyo. Ino, miya nga tuturi iyo sa mga warisan niyo, ang mga bay. Pakisir kanonan, challenger kanonan. Na udi ka nurun makaayon, na aluyan niyo, na paginuntulang kano at turuan niyo. Di kami makaayon sa ging ka agama view ka niya kiniyata aguruami. Huway, akamay kasakan ni di mamagusay na miya makarata ka niyo basa. Bendo pa makasakan ni miya gusay sa ging kaya mas alayata na benda ibangkit sa ging kaya social media. Na kay sabab sa siyata naron miya kapon, na daaban niron reaksyon ang mga follower yan, anda so kapaginuntulan. Huway, nagito pagkaswin na kambu, aging ka usayn yata na khurafataya, danan ko Islam, ibapturi sa mga babay. Kabukagananan, pimbugunan, akapit, khurafat, huway, nakatan apya magusaya kaya na naata, aging kaya khurafat, akapit, ay importante na kaya tukawan niyo, so reaksyon tano, opinion tano ron, agyanan na kanabanan padukwa so piyasa duwala, nabangka pamagalina. Kalagi di ka buo pitero, ada ka maswat o pasaduwala. Oay, nabanday ni miya karayag, aging kaya masala apya gusay tano, ay importante na miya kapamukas tano sa kataksilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.